Lingray na sang tuig sang kanibong kinabuhi ang atin kanamo. Salamat amahan sa tuig 2016. Itagaan mo kami daghang panalangin sa kinabuhi. Labi na ang gasa sa kinabuhi, mayong panglawas. Sa mga krasya nga mong nadawat, nga gipuno kami sa mga panalangin. Salamat Lord. Sa 2017, mo na sa aming tagaan. Laing kinabuhi, salamat Ginoo. Kung ikaw unta, Lord, ang mga biya ka na mo. Giyahi kami sa 2017. Kung unsay angay na mong pagabuhato, kaya wala kami mahimo, kung wala ikaw. Busa, amahan, imo kaming panalinginan o giyahan sa tanan nga among pagabuhaton. Aron kami makasunod, makatuman sa imong kabukod. Kining tanan among gipasalamatan gipangayo sa ngalan ni Jesus kauban pasalamat sa ngalan ni Mama Mary among inahan nga sa kanunay nagtabang og nanalipod kanamo. Kining tanan among gipasalamatan gipangayo sa ngalan ni Jesus ibog tumanak among Ginoo uban sa Espiritu Santo Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Daghang salamat Ginoo 2017 ni usab ang among pagasubangon. Na ikaw unta magagiya kung awan ka na mo. Mayong Pasko, mayong bagong tuwi. Praise the Lord. Tiyangalan sa man sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen.